Tanawa ng duha na kumpare. Porte ang ulang tagay. Wala, sa ako na sa gida. Wagi ko nilaing na. Salbahis kining duha. Atong ni aging adlaw. Sus, diha pa gani ako mga kumpare. Mungis-mungis-ngis. Iplanuhan dito na kung ako itong plano. Para makainom ko. Bisig usar ka butilya ilang gida. Nakainom to ko pila ka baso. Pero, hapit siya ko na balik. Kagiyakbot ko sa mga animal. Salbahis kaya mong duha. Hapit yung hangulan ninyong tangay. Di na mo mangingon ako. Huwag sinalbahis na giday mo. Karon kining gayon na. Kaya di na mamumuilan ako nga kumpare. Aw, maonasan ni. Huwag sinalbahisay mo na yung gusto. Aw, ito kainom ba mo ron anang inyuhang usak kahon nga gida. Yamat nyo, no? Ini, mauna nang higayaw na. Posible ka inom mo, makakita man ang itsura ha. Gagan lagi mo siguro kay pakon din mo na ko. Karon, ako ginitabuan. Parang lamtik yung bailahan. Sundon sila basa sila paingon. Sakto gitu kaya to pre, murag nahinay ka na ginatulong ng adawa. Emang ko pre, kay ganina napingis na sa kakahon. Karon, anak pa mga nabilin sa usa ka botilya o sa suso sa kahon karon. Ato na sa gipunan. Sakto lagi ni pre. Murag mayo naman jud kay nag-igo na himo ang pagpamasura. Nya giyabag-abagar po sa halin sa kupalwa. Siyempre pre, ako pagbasura pre. Ang kumpanya nga mo palit sa kulata, di na mo palit og tag 20 kilo. Tagsa na kalibo. Do kay tagsa yung kuno kayo kung mo baligag lata dito. Na imported na ganahan nilang tanaw lata na ko. Mao gani. Mao ta na nga hubog-hubog na tagumika sa tong giinom ginaw sa kahon kay sa tinuod na sa pre, ako nalipay ko pre. Kay mo ni Asinso kasi imuhang negosyo nga pamasura. Ang sa kuha sa pre, sa side po sa kuha, nalipay sa ko kay ang akong suki po palo pre, nalipay ko kay ni Asinso sa ninindot na ang ihang order ako didaghan kay ultimo buhi ka palo palito rin sa niya. Ultimo kay mga kalubihan ron ni Tino. Gipangwaan ako palo ay sa buhi pa. Udlot na akong ibilin. Why siguro kanang imuhang suppliers palwa pre. Kanang mo palit sa imong palwa pre. Ni apel na siya og negosyo ron nga cremation. Cremation. Kas may isugdo na cremation ron. Mao gani, mao gani. Palwa mo isugdo niya. Mao gani no. Nya karon pre, ako sa tong ginegosyo tong katong suki na ko sa palwa. Kay mo palit mo sa kuno siya og kanang udlot sa lubi kay para magnegosyo mo sa puso. ang problema na ko ron pre kay nabuno na ako nga mo-order pa siya palwa, order pa siya udlot. Pati na ko kwartahan na ni Kuhon. Pero ang problema na ko pre makwartahan ko. Di kontrahan man ko ni Tino. Nga naman, kasi ni Tino ang kabalong ako si panguha na palwa niya nga sa buhi, gi-apil na kukuha. Wala di ka manangin. Nakita ngayon mo sa bahay ni Tino mo, apil sa inom. Kung nakabalo pa ni Tino na halinan tarong basura o palwa, ni apil tarong inom na. Mga ito komisyon. Mao gani. Naon sabi tao kay kabalo ka ni Tino palahubog kay na. Ako ba ya pre, wagi mga yung komisyon ni kuha kay nilabay binay kuha sa Rinas. Sas naon sabi ka pre. Kita pre, isip mga hangol matagtagay. Ato ning enjoy umayo ang halin sa basura o sa palwa. Ang kato atong kumpare nga sa itong tugso. Di na gyud mahitabo nga mo agda patato kay ngano. Nahiubos ko siya gibuhat og gigiilat na nagpapatay-patay. Mao na. Nagpapatay-patay. Kaya mong pre mga amigo gago mga bungis-bungis. Atong kumpare niya, kaya mong amay ko siya gawon. Para lang makainom sa unya di ay. Ila nitong bulos. Buhi deh. Buhi deh. Kaya kato sa kalagot ako, gay salikbot ako da. Wala unsa kay resulta. Nabungi na siguro tulon. Na ako ni. Ay mo na pre, ako sunod. Tanawa ng mga buang. Sus, dagko na di kay halin sa palwa ang basura. Kunya, wagi ko ina kung magtagay sila. Perting hangulang ganyan lang duha. Gilibak pa kong maayo. Wa na ko kwenta nila. Karon naman, wa na kwenta ha. May kay, mo pa'y pagsugod og ablis o sa kabutilya. Karon mo mga buanga mo.
puyatan ko nirong mga tawhana. Tanaw na to, di ba lugpan inyong espiritu, makakita niyo kung hitsura ron. Ito inyo kong giyakbot, tamo ron, tamo na sa imulpot. Pagkatanlasa, pre. Lami yun kayo na nga halin, kwarta ba nga. Atong balutagay nga gikan yun sa itong hinaguan ba? Pre, maong gani importante, pre. Mao gani, kita dito preha atong mapinariha atong kung paano ito preto nga magsigilag ka ng pangilad para lang makainom. Magsigula to, asa pinatagay, kaya mahukas. Mao gani, kung botol na ako, pre, kita pre, na naman managing ato. Kaya kung managing pag ganito ang tawana, maapil ka to, mawala, sultay ayo po. Kita, mga hangol tatagay, maninguha taga to para makakwarta ta, makainom, palit tag-inom. So, sugod ka ron. Hindi na tapailan ni Pretotong. Nga mo pailan ba ta, pre? Mao gani, kung pilar may utok ka to. Humutong na to, mubo pa tong tao. Mao gani. Wah, ito siya alam mga importante. Ang kita yun, importante yung kayo. Mahubog ta. Kita magtagay siya. Kita yun mismo may mapalit. Mao gani. Itutoy mas binis. Uni ang may usagi ablihan na. Unya na pa'y perting naghala na bilin. Mau ni tambal sa mga kumpari nga puting hanggang walang tagay. Solo life na. Mau na diha. Maghinangol ba mo?